Kaugmang adlaw, i-anunsyo ang top 45 contenders sa Sugbo Negosyo Program. Magpahigayon usab sila og exhibit diin i-display ang mga produkto sa maong mga napilian. Mubalik si John Fredson Ganada. Atangi karong Byernes, Setyembre 17, kay i-anunsyo na dili lang 35, kundi top 45 gayod nga mga top performers o contenders sa Sugbo Negosyo nga programa sa Kapitolyo. Human sa balik-balik nga meetings o evaluation, nahukman na gayod sa Sugbo Negosyo Technical Working Group ang final top 45 contenders kaniadtong Lunes, Setyembre 13. Padayon nga nagtinabangay ang Kapitolyo ug ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry, MCCI, gipanguluhan ni Steven Yu ug ang Department of Trade and Industry, DTI-7, pinanguluhan ni Director Rose May Kinanola sa paghimo og sumbanan alang sa napili nga top 45 nga magpakita unya sa ilang exhibit didto sa SMC side. Gikan sa top 45, pilian kini og top 10 winners diin tutukan og tudloan sila sa MCCI ug sa DTI sa pamaagi aron mas mulambo ug magmalampuson pa ang ilang tagsa-tagsa ka negosyo. Tinud-anay gayud kini nga ang panginabuhing Sugboanon adunay hayag nga kaugmaon. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang mga labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Daghang salamat.